Sa atong panahon karon di gyud malalis nga daghan jud nagdinumtanay, daghan nga walay nagtingganay, daghan nagkahibsanay. Igsuon kana bitang pagdumot, di gyud na siya maayo kay burag naghatag gyud na siya kabugat sa atong lawas. Ako nakaagi jud ko ana nga naabita kay gikahibsan na kay gikalagutan, pero lahi ang impact nga katong nana si Kristo sa akong kinabuhi ug ako nang gipuy-an ang iyang mga pulong. Kay malimot man ka, bali puy-puyon sa Dios ng mga kalagot nimo kasuko kana ubos sa kondisyon kung ikaw pud nga tawo nga naka-experience sa kasuko nga nakay pagdumot, maningkamot sad kag ampo. Iampo ra man nimo, ako giampo ra jud nako. Ako yung gihangyo ang Ginoo nga unta pwede makabaton ko kasing-kasing sama nimo nga mapasayloon, malimot sa makasakit, magpasaylo sa akong isikataw. Dili magic ang pagpasaylo, proseso, pero kaya yun na basta ikaw pud maningkamot. Kay usaon mo pagtabang sa Ginoo nga di sad ka willing, no? Iampo sad na kay kung imong tawhanon lang ang imong pahukmon, padesisyonon, ang hukom sa tawhanon nga pagbati kinaiya lahi ra kay sa pagbati nga pangginoo. Layo ra kaayo ang hiyas ni Kristo kung matong pakadak-an kinabuhing espirituhanon sa atong kinabuhi kaysa sa desisyon nga ato lang. Parihara gud na anang, di ba, ang tawo nga masuko dili makahuna-huna og tarong unsay maayo, pero human nga makalmado ang iyang kasuko, di ba, magmahay siya nga nakasulti man kog ingon ato nga sayop man to, di ba? Maunang iampo ra gyud na nato. Igsuon dili man gyud maayo nga ang hiyas nga pagdumot, ang kasuko, ang kalagot, ang kasina, di ta magpasaylo. Kay kung ato nang puy-an kanunay sa atong kinabuhi, nga di nimo na buhian sa imong kinabuhi karon, ikaw may gansi, ikaw may alaot, dili man tong mga taong imong gidumtan. And take note igsuon nga biblical na nga naa mo sa Biblia nga kung di ta makapasaylo sa atong isikatawo sa nakasala kanato, dili sad ta pasayloon sa Ginoo sa atong mga sala. Mo na pinakasakit. Pero kung magpasaylo ta, pasayloon usab ta sa Ginoo sa atong mga sala. So iyon ana lamang. Ako daghan kong naagian nga mga circumstances anang kasuko ug pagdumot. Ilabi na sa mga panahon nga gitawag na kong mga lagay nga nag-usab ko, grabe kong mga pagsulay sa kinabuhi. Pero lagi mag-guilty ko, makonsensya ko, nga sayang unya ang tanan akong pag-ampo, ang akong pagpaduol sa Ginoo, ang akong pagpangalagad, kung dili ko makapasaylo. Kaya mahulog nga patay ang akong pagtuo kung walay buhat, ug masayang lamang kining tanan. Munang pray lang, kung karon gilisuran ka man, moabot rang panahon nga, maokira ka, basta i-pray mo lang. Then sa pag-pray nimo, imando na sa imong hunahuna, nga magpasaylo ka. Pagpasaylo, bisan nula kay sala. Magpasaylo, bisan tuod, wala ka pasayloa sa taong imong gipangyog pasaylo. It's okay. Di na ka manubag sa Ginoo ni ana. Ang manubag ni ana, kato na pong wala nagpasaylo nimo. Ang importante nga nakita sa Ginoo, nitikang ka, nga nangay jud kag pasaylo sa mga tao nakasala nimo. Igsuon, ang pagpasaylo, makagrasya nato. Ang dili makapasaylo, makalaot sa atong kinabuhi. Manang pilia ang pagpasaylo aron malipay ang Ginoo.